Kami diri sa Bumuradyo, di ta basta-basta mutuo dayon. Mao na og dunay mga issue ato gyud nga kontakon ang mga nahingtungdan mga kabombo para po ato ma-interview. Ug unsa ka tinuod ni kini mao mga pasangil, kini mao nga reklamo mga kabombo. Doon ang manggoy post si Warren Bugwat. May labot na sa Badyan District Hospital mga kabombo. No? Matod pa sa post niya pag January 3, alauna G sa hapon, shout out lang ko, Badyan Hospital. Di unta ko mag-post, but need jud. Di maayo inyong gibuhat sa akong ate o anak niya. Imbes check up sa bata gahapon, ni balibad kay way doktor. Tiaw mo na, walay doktor ko noo, ang Badyan District Hospital. Sumpay. So, pabalikon ugma, unsa pa may ibalik nga ang bata, wala na. Unsay gamit sa mga doktor in town diha. Sa Badyan, way mga ayo. Dapat aksyonan yun na. Kay daga na ng reklamo. O sanasan ako pag umangkon, bag-o na anak sa ako ate namatay. Kay tungod sa ospital sa Badyan, way ayo. Gabaan ramos bata. Nay bata kuno nga bag-ong gianak sa iyang ate. Unya pagka January 2, gidangat to karon sa Badyan District Hospital para check up. Wa man kuno doktor nga gisultian kuno iyang ate nga Mrs. balik ugma kay way doktor. So mato nga ang iyang pagmangkon giuli sa balay. Pagka January 3, namatay gyud ang bata mga kabombo. Pag January 3 namatay gyud ang bata kay wa man ma-check up kay wa man kuno doktor diha karon sa Badyan mga kabombo. Sa man nganong wa may doktor, nagbakasyon ang doktor diha sa Badyan. Seryoso nga pasangilo, akong tawgon ani ang atensyon sa atong gobernadora. Unta muhimo og investigasyon si Governor Gwen Garcia regarding ani kung tinuod ba ni maong post ni Warren Bugwat nga ang iyang pag-umangkon namatay kay wala maatiman sa Badyan District Hospital kay way doktor mga kabombo. Giingnan kuno yang ate nga balik lang muugma misis kay way doktor. Asa man ay ang mga doktor diya sa Badyan District Hospital. Sagpa ni sa kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo. Mangangkonta nga number 1 province, entire province of Cebu, panang atong district hospital, why doktor? Nga nugod taon na, asa man ang doktor anang tungura? Asa man day ang mga doktor anang higayuna, palangitan na giposil, na gidunggab, na natigbasan, na giatake, na nangasakit, og dadon diya sa Badyan District Hospital, di ay maatiman kay why doktor? Og wala ko masayop, January 2 ni siya nga nahitabo mga kabombo kay January 3 man nagpost si Warren Bugwat. Unya kami sa Bombo Radio di man ta motuod ditso mga kabombo. So akong gi-chat ni si Warren Bugwat kung pwede ba siya ma-interview. Pamatod pa niya nga di siya gusto makita iyang naong kay for privacy kuno. Unya naman tay protocol diri sa Bombo Radio. Og interviewon gani ka dapat makita imong naong. Unya og wala kay gitaguan og wa ka na makak og tinuod tanan imong post, di ka angay mahadlok. Di ka angay mahadlok bisag makita pa na imong naong. So dili nako siya ma-interview karon kay di ba siya gusto nga makita iyang naong. Pero i-discuss gyapon nako ni kay niingon ra ba to si Pam Bari 4 nga ang mainstream media kuno dili kuno mo report og ingon ani. Sultian ti ka ma'am Pam Bari 4 sayop ka sa imong gisulti. Nganong nakasulti man ka ma'am Pam Bari 4 nga ang mainstream media dili mo report og unsay problema sa mga district hospital og unsay mga problema sa mga ospital nga sakop sa lalawigan sa Sugbo. Mura man noon og imong gipalabas nga hawak ni Gwen Garcia ang mga mainstream media sa Sugbo. Sayop gyud ka dihan dapita man nga moingon ka nga ang mainstream media dili mo balita. Kay kami diri sa Bombo Radio og naay mga issue ang Kapitol mo komentaryo biyata. Og naay maayo nga nahimo si Governor Gwen Garcia mo daig pud ta.
og naay mga kahiwian mo komentaryo punta. So unta kini maimbestigaran ni Governor Gwen Garcia kini nahitabo diri sa Badyan District Hospital kay insulto kayo ni sa kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo. Dako ning sagpa sa kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo. Gadi ay bata na matay kay wa kuno'y doktor sa Badyan Hospital, Badyan District Hospital, giingnan kuno ang maong mamas bata nga balik ugma ma'am kay way doktor. Bahita, wa jud naka-refer nyo dia nga, ha, bisa ba tatutuga nurse ba nga, ma'am, matay doktor ma, atol sa kagkuan ma'am, atol sa kag Vicente Soto, atong kuag vital sign ang bata bi, atong kuag vital sign. Uy, mura grabe naman yung sakit. Ato lang mo dito Soto ma'am, ana unta to? Wa man jud naka-entertain matod pas bata or sa inahan sa bata. No, wa gyud naka-entertain. So mato nga ang bata gyuli sa balay. Pagkaugma namatay gyud noon mga kabombo. Dita gusto nga may tabo ni pagbalik, no? Dita gusto nga may tabo ni pagbalik unta ma-address ang kakuwangon sa mga doktor, sa mga medical personnel sa ato mga district o provincial hospital. Dugay naman kayo ning problema ha. Hangtod ron mao lang gihapon. Laktod pa kay istorya, wa dahil mo level up ning atong mga district hospital. Unta ang gobyerno sa Pilipinas, mugahin pod og budget no sa mga district hospital, ang Department of Health no, mugahin pod og mga budget para sa tuwang mga district hospital. Unya ang lalawigan sa Sugbo unta mugahin pod og budget pod no para sa tuwang mga district hospital mga kabombo. Kay mga constituente man gikan sa lalawigan sa Sugbo ang makapahimulos sa ato mga district hospital o mga provincial hospital, unta ato ning i-level up no, atong kumpletuhan sa mga equipment, mga higdaanan, mga tambal o insaktong doktor o nurse ang mga district nato o mga provincial hospital para pod mapahimuslan sa ato mga kaigsuonan nga mga Sugbuanon. Kay kung tinuod gani ni nga namatay ang bata kay wa ma-entertain, wa ma-atiman, wa ma-check up kay way doktor, adios. Ano po tao asa man yung doktor Diaz Badyan? Kinsa may mga doktor Diaz Badyan nga wa man mo duty pag January to. Gadungan mo og leave, gadungan mo og bakasyon, syaro naman sad. Ha? Unta magbilin mo og doktor diya kay kaso di maposilan, matigbasan, ha, atakihon sakit, na bata pa check up, at least na maka-entertain dayon. Wa may doktor magadungan magbakasyon mga kabombo. Ha? Namatay ang bata kay way doktor ni check up. Seryoso ning aisgutanan unta tagaanig pagtagad po sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Kay alis sa likwaot kay na nga mangangkon ta nga ang province of Cebu number 1 lalawigan sa entire Philippines o niyang atong mga district hospital maguwang naggamay sa clinic. O niya ikaw pod pambari 4 ay pataka og istorya. Nga moingon ka ang mga mainstream media dili mo balita regarding sa mga lapses sa mga ospital sa province of Cebu. Paminaw og Bombo Radio para makasabot ka o niya ayaw i-generalize tanan. Ha? Ayaw i-generalize tanan. Kaya mo na mag-imong ipalabas, God, sa imong comment ba? Ngano kuno ang mainstream media, dili mo balita og ingon ani. Mura man og question nga, mura gagawin something ang mga mainstream media dire sa Sugbo. Basta nagtuo ka nga gikopta ni Gwen Garcia ang liog sa mga mainstream media. Sayop ka diha, ma'am. Mo discuss bantag ingon ani og dunay klaro nga issue nga legitimate gyud nga dunay labot ang halin lungsod. Kanang dunay public interest ba? Kani kanaman public interest mo gi-discuss dako ni. Unta maabot ni sa dunggan ni Governor Gwen Garcia ang kininiang nahitabos Badyan District Hospital nga naay bata nga namatay nga sagmuyo ang inahan kay matod pagingnan siya sa taga dito sa Badyan District Hospital nga wa may Dr. Mrs. balik lang ugma ang nahitabo ang bata nga masakiton giuli sa balay pagkaugma wa na makabalik sa ospital kay namatay na mga kabombo. Asa mga doktor di Diaz Badyan nganong gadungan mo dig pang-absent, nagdungan mo bakasyon, dungan mo leave unsa makay rason nganong way doktor Diaz Badyan. Sa man ninyo hang
ospital di ay nganong wa man ay doktor. Pahitayin tao do na mga emergency di ta maatiman di ay dias bagjan kay wa man ay doktor na maong nga tambalanan mga kabombo. Nya mangangkon ta nga number 1 province entire Philippines nya ang Bajan District Hospital matay murag baguwang lang gamay clinic. Unta di ni mahitabo pagbalik mga kabombo kay kasayang kinabuhi maluwas pa unta to. Kung naapay doktor nga ni check up sa bata biato atong timbangon. Unsa may sakit niya misis, naunsa man imong anak dai misis. So at least maresetahan og tambal, madapatan og tambal ang bata para pod niya maulian mga kabombo. Kay lisod